25. Ingon pa ni Pedro, for as much as ye know that ye were not redeemed with corruptible things, as a silver and gold from your vain conversation received by tradition from your father. Ipanumduman ta ni Peter ha. Sa ingon ni anak kamo gayud na luwas, dili pinaagi sa corruptible things. Kanang madunot lang ba? Gidawat na to si Kristo kay aron dili ta madunot. Kabalo ba mo ana? Gidawat na to si Kristo ang eternal life. Kanang eternal life, ingon pa dito sa John chapter 5 verse 24, pass not by death, dili na moagi kamatayon unto life. Dili na mo atog judgment, dili ka mahukman, there is no condemnation. Muna yung gingon, kabalo mo, we're not redeemed, wa ta gi-redeem with the corruptible things, kanang madunot lang. Nahimo kang Kristohano, niila ka sa Ginoo for not corruptible, for incorruptible, para sa dili madunot ba, nganong nangalagad ba ta, aron dili ta mamatay. Ingon pa niya din eh, from your vain conversation, gikan sa imuhang kawang lang nga mga kinaiyahan, received by tradition from your father, na dawat ninyo na sa tradition sa inyong amahan. Yung ana, magandang ilang binuhatan, sundugon din nato. O nang mingon ko nga dili tumao ang kuwan, kulang ito, kulang. Masuko ng kauban ako mga pastor. Dili man ko mingon ko tama, mo na gingon sa Bible, galing lang, pasabot lang po ninyo. Sabi mo, sa tinuod lang, mahimo, di lang ko muwali. So may akong iwali. So may tuyo na akong amuwali ko. Ang Ginoo mo'y naghatag ka na ko og ideya sa pagwali. Doon ay talent ako, di ko katog. Ang konsensya lang ako ba? Kamu naman mo'y konsensya ba, di ba? Makonsensya ko nga di ko muwali nga na ako'y understanding about aning Bible. Wala, kung mahimo lang, muhawa ko. Unya karon, kung muhawa ko, mingon ko, muhawa ko, kumundang ko nimo Ginoo. Unya, ang akong kadlo, kung saan na lang, nagkuyaw ang Ginoo, gusto din ko ato ang kapaitan. Sabi mo sa tinuod, ato akong kadlo sa Ginoo. Hindi ko gusto maitabo ning sa akong kinabuhi, maagian yun ako ng Great Tribulation. Una lang, Great Tribulation na, dili sa kalibutan, gawa pa na, naitabo sugat, pagtukod sa kalibutan. Great na Tribulation na, anggis na, bitterly pagkapaitan sa imong kinabuhi kung wa pa ka katilaw. Matilawan na nimo kay prophecy na sa Ginoo. Labaw pa ang iyang panimalos, labaw pa ang iyang kapungot. Parang iyang panimalos mo na ang Great Tribulation ha. For my name, you will be persecute. I-persecute yung ka na. O bito ng atong bantayanan ng ato ang pagdala sa ngalan sa Ginoo. Ingon pa niya din tradition, received by tradition from your father. Maumang ko niya ato ang nadawat sa mga pagtudlo sa atong amahan nga ilang ipangbuhat. Igilang yapog celebrar birthday. Wa sila kabalo nga ang Ginoo nagsilos o nainungdan nga nahimong abomination kay gipadayon man wa may nagsulti nga which is kanang pag celebrar sa imong birthday that is a physical. O bito nang unod yun na ang ato ang klaro makayo, di ba? Ano nagselebrar ka? Kay nagtao ka sa unod. Unya ka ng pagka-born again mo, wa hinuon mo giselebrar. Kung sige ka lang pagpangalagad, wa ka kabalo nga din born again ka. Wa ka remember kanus ka nga na born again. Nga naman, baliwala raman nimo ang pagka-born again sa Ginoo, nagpabautismo raman ta. Nga mata pa sa verse 19, but with the precious blood of Christ as a lamb without blemish and without spot. Abi nimo giredeem ta dili sa corruptible kundi sa precious blood. Ang pagluwas ingon ni David sa kalag is precious kay nga naman blood. Atong una ang pagpasaylo sa sala, blood of bulls and goat and ram. Dili to precious. Pero karon ingon si Peter, the precious blood of Jesus Christ as of a lamb, ingon nga siya kordero o karniro, without blameless, walay masaway, without spot, walay gyud mali. Sa verse 20, who verily was
foreordained before the foundation of the world, but was manifested in this last time for you. Nga kini, sukad pagtukod pa sa kalibutan, gi-order na ni. Maog yun ni, gipakita na ni karon in this last time for you. O, mao na ni akong gisulti ninyo, last time na niya, nga kay ta, giluwas ta, giredeem ta sa precious blood of Jesus. So, unsa man nato na? Mo na itong isilibrar. Mubot pasabot sa pulong sa Ginoo sa 21. Who by Him do believe in God that rise or raise Him up from the dead, and give Him glory, that your faith and hope might be in God. Aron ang atong pagtuo ug atong paglawom diha lang sa Ginoo. Ni ato mga nituo sa Ginoo, nga sa ang Ginoo nato nagbanaw kanato gikan sa kamatayon. Kasi yan ang panaw gikan sa kamatayon. O bitaw na kung ikaw namatay diha kang Kristo, di mabanaw pug kang Kristo. Ang imong pagpabautismo, ang meaning sa bautismo, ngano man, abi nimo ang bautismo is ang tunay gyud sa Biblia, immersion. Dili sprinkle. Kanang mga bata, dili dapat na ang bautismuan, dili na pisik-pisikan. Didugang na nasa dictionary, nga sprinkle and immersion. Sa Bible, immersion, ilubong yun ka. Barid yun ka sa dagat. May gani, gilubong ka sa dagat lang. Ngano sa dagat man? Kaya meaning sa water is Jesus Christ. Panglimpyo. Panglimpyo na sa imuha. Si Jesus Christ mo ang pulong. Muna ang pulong. Muna yung purify nato. Because ang pulong, muna ang living water. Mu-cleanse na to ba? Kung saan pag-cleanse sa ato ang lawas na maadto ta sa spiritual, muna ayaw na ninyo na celebrate ang inyong birthday. Physical na, physical. Klaro, makayo na. Unang usa ka butang nga mo niyang usa ka final kay nangayo ko sa Ginoo Lord, so may final words nimo namo nga among buhaton naron kami mahimo mitapos nimo. Abi nimo nga ang prayer unsa kani mga prayer gyud nga di mga pulong sa Ginoo nga din dapat iyang ipadayag kay mo man iyang giingon ang sekreto gyud niya ipadayag niya sa iyang servant nya kay kita mutuo man nga servant niya unya wa ta kabalo sa secret the mystery o mo na ni ron ako na niyo gisultin niyo nga matod pa niya dinhi sa 22 seeing ye have purified your souls. Aron makita nimo nga ang imong kalag na purify in obeying the truth through the Spirit into unfeigned love of the brethren. See that ye love one another with a pure heart fervently. Ipakita gyud nga ikaw na igugma sa imong igsuon uban with pure heart and fervently kanang putli gyud nga kasing-kasing ug mainiton ba kanang igugma gyud ka di ba di kita magdumot di ta magbutag og malis nila kinsa may magbutag malis kung sila nadugay nauna napukan ayaw ninyo na unang naa padikamutin yung kagaling mo kaluwasan ako amo ko naglantaw sa ilang sayop kung sa ilang daotan mga buhat kinsa sila ang ako alam gyud makasulti ko nga din now is the time to strive your own salvation. Kaya abi nimo ang gintunganay giingon sa pulong sa Ginoo. Ug kagkuyaw ang lasa kung imong naunahon strive your own salvation. Wala ni giwali kay kamo nangaluwas na. Strive ba pag yun? Strive ba? Kung nagiingon ni Jesus Christ sa 12 disciples nagingon sila. Lord gamay ra bay maluwas kung sa iyang gingon. Dagay na ning kamot apan dili kahimo. O bitaw hinungdan strive ba ninyo strive. Ako nag-strive ko sa kong kaluwasa abi kay preacher ko. Magkasalaman po ko. Tama po ko yung secret fault. Mo bitaw na si David ang iyang prayer, Lord forgive me for my secret fault. Bisag ko ang kabawas kong sala, na ako'y sala eh. Suma kong sala. Kanang na-transgress na ko ang word of God nga bilang ako magtutudlo. Mo bitaw na kakiniyang giingon din eh. We are not redeemed by corruptible. Gikuha ka gikan sa kalibutan aron mahimo kang Kristohanon. So mahimo kang Kristohanon, himuon kanya born again.
Di ka pwede mahimong Kristohanon nga tunay kung dili ka ma-born again. Ephesians chapter 2 verse 13. But now in Christ Jesus, ye who sometimes were part of are made night by the blood of Christ. Tanawa. Anang blood of Jesus Christ, iyala nang gisulti nga ang tanang tao gilukat ngunan ang paagiha. The precious blood of Jesus Christ. Pero kita mga Gentiles, ingon ni Apostol Pablo, layo ta gipaduolan ta. Kung wala pa'y blood, di kita kaduol sa throne of grace. Wate labot. Karong gipaduol na ta, pwede na ta muhangyo sa grace sa Ginoo. Yung nana nang giingon ni Apostol Pablo, pwede na ta muhangyo kay gipaduol naman ta. Ya kun di ta muhangyo, ayaw ina ka ng grace sa Ginoo, gipang sapwag na sa mga tao. Kung dili gihangyo kita ni Pablo nga diin ug giingon ta niya, where part of are made night by the blood of Christ. Gipaduol lang ta. Wa pa ta maluwasa gipaduol kay kanang blood of Jesus Christ. Mo na tong naon nga kanang si Kristo nagpakamatay nato, so busa kita nagpakamatay pud ta. Aron mabanaw ta, kung nabanaw na ta, once mabanaw ta, mo na gitawag born again na ta, born again. So kung na born again ta, so ang old nimong pagkatao pasbay na. Wala iyang gingon dinhi. Sa Israel iyang gingon sa Israelites ha. Ang Ephesians gingon niya dito sa Gentiles. Sa Matthew chapter 15 verse 8 and 9. Gingon pa ni Jesus Christ, these people draw it nigh unto me with their mouth and honor it me with their lips, but their heart is far from me. Unay gingon ni Jesus Christ ha. Lalimang ka ang mga moto na suko ang mga Hudiyo, mga eskriba, mga parasiyo, o pagsulod niya dito sa gingiran sa langit, mo ginaiyang sa langit sa Jerusalem, mo ginayunan niyang giwali. These people, Israelite yung gitudlo, draw we night unto me with their mouth and honor it me with their lips. Nag-honor lag lips, nakatakagta lang. Karon ingnon iya sa Ginoo. Limang ka kita karon pasig magkatakanta lang mo ron ingnon mo iya sa Ginoo. Man ako'y sulti. Mo na siguro ag yun ninyo nga niduol mo sa Ginoo nga ang inyong kasing-kasing duol jud. Di ba? I-take it to heart ba? Kung saan mo pag-take it to heart? Ingon pa sa Malakay chapter 2 verse 1 and 2. If you will not hear and take it to heart, the blessing will turn into curse. You are already cursed. Giingnan. Why? Because you did not take it to heart. Kung naging sa Malakay, si Malakay, the last prophet in the Old Testament. Wanang giyong, kung di mo maminaw, dili ninyo ibutan sa inyong kasing-kasing, ang inyong blessing, although gidawat ninyo si Kristo, gipanalanginan mo, kanang blessing ninyo, mo turn into curse. O bitaw na ningon siya sa verse 2, you are already cursed because you are not taking in heart. So man mo pag-take ito heart pe, ug wa kay pulong sa Ginoo. Magsimba ka diri nga wa ka kabalo. Mo na hinungdan nga ang mga tao, musimba diri, maawit na lang. Paduol diri, dir mouth, kanta-kanta po sila, pero ay kasing-kasing wa gyud na duol sa Ginoo kay ngano man. Muduol ta sa Ginoo with a pure heart, di ba? With a sincere mind, a pure mind, a willing heart. Muna gingon ni David. Kanang munuol ta sa Ginoo, a broken spirit. Kanang dugmok og spirito, kanang humok ba nga muduol sa Ginoo nga kumahimo muhangyo gyud ka sa Ginoo. Muna niani ta dinhi aron paghangyo sa kaluoy sa Ginoo. Kay ngano man labi na karon unsa maron extended of mercy. A short time na ni. Muna akong ingon sa inyo. Muna nga kung di ka kay balon, sa man pag-take it to heart, wa ka kay balon, sa man pag-take it to heart. I-pure mo ang heart. Kung saan mo pag-pure sa heart, wa ka kabalo. Muna, giingon nga, tinud-agyo. Kung saan pag-tinuod lagi. Kaya kung wani ka din balaan ka na. Wani ka din gikan pa dito, anong yani ka din because you are willing.
Dili lang willing in mind, but willing in heart. Mo ni gingon ni Apostol ni David. Katong kinahanglan katong mubuhat sa balay sa Ginoo. Katong willing sa ilang hunahuna o willing sila kasing-kasing ang mubuhat ha sa bulaton sa Ginoo. Di pwede na ingon ni David, di na pwede nang dili willing. Mo nang naipulong huso everywhere, mo nang giingon ni sa pulong sa Ginoo bisan si Jesus Christ, bisan sa Apostol Pablo, if any man, kung do na may tao, kung kinsa man ang tawhana, kinahanglan willing. Dili na pwede nga di na ako okay ni doon na ko nagpabautismo na ko, nagsimba na ko. Nya kung di ka willing, kung sa may mawilling na to sa Ginoo. Abi niyo ni anita diri aron pagpangita kung unsa pagikulang nato kay ngano man gusto sa Ginoo mahimong tang takos. Kay di ta pwede mahimong takos. Kinahanglan magkinabuhi ta sa espiritu karon aron pag-abot sa time kanang twinkling of an that is a sealed na lang na silyo na ba silyo twinkling lang gud pila pag silyo nimo ana unya kung ikaw wala naglakaw og subay sa unod masilyuhan baka ka sa espiritu ang revelation nag-reveal na daan basahon ko na ninyo po na nag-andam na ang Ginoo dito. Ang mga manulunda, ready na nga muana daw sa iyang garaba, kanang mamutol na sila ba sa mga sagbot, ganing nga bunglayon. Kung naggingon ni Jesus Christ nga, pang-ibton ra na sa Ginoo ng mga bunglayon. Kanang bunglayon, kanang mga wild grass ba nga ni-appeal dia sa mga gitanom, sa mga gulay, sa mga humay, sa mga mais. Muna dagang klase mga pagpatay sa mga sagbot, aron ang humay, dili katayan, mga wild. Unana na ang gi-reveal dito sa Revelation nga, unaan mo abot mga manulunda, muharbis sa mga daotan. Giingnan sila sa ilang agalon, ayaw usa ninyo buhatan na. Kay nga naman, madamay ang mga iya sa Ginoo. Kay nga naman, wala pa na sila masilyuhan sa agtang. O bitaw ng silyuhan ta, mo isgot ta ng silyo. Mo nang nganong nagpadayon ta diri sa pagpangalagad sa Ginoo, ayaw yun bugabsin pasig dunay time twinkling an ay silyo na. Nga kining ato ang pagbuhat sa pagkamatarong mo nang iyang gingon ni David og sa Revelation o ni Daniel og sa Revelation moabot ang panahon nga ang nagbuhat og matarong dili na makabuhat og daotan. Kung willing ka Ginoo mo yung kuan ka distinct gi-order na ka nga ikaw gayon magbuhat og matarong nga din hangtod sa pag-abot sa silyo ikaw ra. Gingon ni David o Daniel. Wala yung gingon din ni Jesus Christ sa Matthew sa mga Hudiyo. Nagpaduol lang sila with their lips and mouth, but their heart is far from me. Nga naman ang heart nila layo. Gingon sa Ginoo ang heart, mahimo po na sa tuwa nga layo atong heart. Diyo sa manimo pagkabaw nga duol imong heart karon dili duol jud imong heart. Kabalo ba ka unsa ang pagpaduol sa heart sa Ginoo? Nagyod ang Ginoo gayud atong giduol with our heart. Nga atong yung gigugma Ginoo with all our heart, with all our mind, with all our soul, with all our strength. Kiunsa man nimo? Sa verse 9 ingon pa niya giingnan man gud niya tong mga Israelite nga diin nasuko gan Israelite ini. Nga layo ila kasing-kasing because but in vain they do worship me, teaching the doctrine of commandments of man. Kaya nga naman, sila, mali ang ilahang pagsimba. Nga naman, ang ilamang gitun-an doctrine, gitudlo sa ila, ang commandment, gihimong commandment of men. Dagay mga commandment nga, kanang gikuha nila ba? Kung sa may iklaro na nanako ninyo, dumingon mo, dili makutama, ambot pa sa ba? Kanang ang pagsimba dito, imbis ang Ginoo lay simbahon, nagbutang pagid sila mga tao sa Ginoo aron ibutang dito aron pud usap pud kabutang nga di ato pud ning tahurod. Nga which is dili ta dapat mutahon og tao, di ta dapat mo glorify og tao kay nga naman ang paghimaya alang lang gyud sa Ginoo. Labi na di yung gani nato i-glorify atong kaugalingon kay ang nangita og kanang tawag alang sa iyong kaugalingon, nag-glorify na sa iyong kaugalingon. Ang atong pangitawon ang glorification o kanang pag-glorify sa nagpadala kang Kristo at Amahan. Wala niyang gingon din eh.
In vain they do worship me, teaching the doctrine of commandment of men. Ang mga sugo, nahimo ng sugo sa tao. Muna ako, wa ko nagsugo ninyo, sugo ni sa Ginoo. Kung saan ako gisugo ninyo? Ang akong gisugo din sa Bible, nga ipawali sa inyo, ipasabot sa inyo, ayaw mo kanit din, kundi mo kapangayon pa sa ilo. Kay useless man na, dili na say tawagan ng merit. Wala na merit nimo nga ikaw mahimong worthy. Ikaw mahimong grow ka in grace, grow in knowledge. Wala na ma-merit nimo kung ani man lang ka. Antod karon mo nang giingon, bata pa ka, wa pa kay skill, mo nang masakitan pa ka sa mga puno kay nga man. Wala man to gidugang sa Ginoo, wa man to gi-impute sa Ginoo nga kanang mga pulo nga diin, wa nimo tuoy, di wala na butang sa imo nga ikaw mahimo gayong hingpit. Kay gibaliwala man lang. Dili man maminaw, dili man mo take it to heart, mo nang moabot ra gyud ang panahon, ang imong blessing nga nakadawat ka sa Ginoo mo turn into curse na. Mo nang bagtayan nato, mo nang nahimo ng mga teaching nga di gibaliwala lang ang teaching. Ni man gani itong una unsay buhat sa mga propeta sa ilaha. Gika naglagot ang Ginoo, mao nang ninyo sa woe to the shepherd and the prophet. Allow kamo mga shepherd o propeta, why? Wala nila gi-distinguish what is right and wrong. Mo na ako ningon ko ninyo, mali na. Kaya nga naman, ang scripture, ingon ni Pablo, is inspired by God for doctrine, pagpanudlo, reproof, correction and instruction. Badlungon. Mo na nga, kung muwali ko, badlungon jud ta. Tamo, kaya nga naman, ako sa tinuod lang. Dagan na akong giyagtuan nga simbahan. Abot ko sumalita, abot ko hinuang diri, abot ko sumati, abot ko dito sa unang pamaragusan. Akong gipangita ang tunay nga simbahan. Wala ko kakita. Dili ko mingon ako ra ang tama. Wa lang. Kay kung naa pa lang, dili ko magpastor. Adto ko sa iya. Utabang. Pero kay wa man, mo nang kita gibutang tadi aron mo kita mo mo search ni pulong sa Ginoo, paminaw ni pulong sa Ginoo. Ang Isaiah chapter 29 verse 13. Ingo pa ni Isaiah, wherefore the Lord said, for as much as the people draw near me with their mouth and with their lips, do honor me, but have removed their heart from me, and their fear toward me is taught by the precept of men. Ang ilang kadlok sa Ginoo, gitudlo nila pinaagi sa mga sugo sa tao. Mahadlok na sila, naabit ako pinunduman na ito na, pero daghan man ba, dili na natin ma-specific ko. Basta, wala ko nagtudlo ninyo, ano mahadlok mo. Matod pa, kanya akong pagtudlo ninyo nga mahadlok mo. Kay ako, nagtudlo. Nagtudlo ko, og presip, kanang mga sugo, aron mahadlok mo sa Ginoo. Nya akong gitudlo, kaning doctrine ni Kristo o doctrine sa Ginoo. About sa balaan ba, ang doctrine yun ni Kristo is holiness. Mo nang mayo ko, kung di mo magbalaan, wala lang yapo, useless. Dili kita ka abel anang gitawag twinkling of an eye. Mo bitaw na kinahanglan nga diin kita. Mahadlok ta, dili nang pinaagi sa inyo akong pagtudlo ninyo, kung dili pinaagi ka ng pulong sa Ginoo, kay mo man ang pulong sa Ginoo. Sa Kolosyan, ang Kolosas, ingon pa ni Apostol Pablo, chapter 2, verse 20 to 23. Ingon pa niya din niya, sa 20, verse 20. Wherefore, if ye be dead with Christ from the rudiment, or rudiment of the world, why as thou living in the world are subject to ordinance? Mo niya kung di ni mo ni masulti sa tao, baliwala lang ang tao, baliwala lang niya yung pagpangalagad. Mo niya ako isulti ni ninyo kay nga naman may tungod ni sa itong pagsilibrar is kalibutan nga. Although kita mangalagad sa Ginoo, nagdahit sa Ginoo, pero wata kabalo nga layo dato kasi kan nga naman tungod kay ang atong pagpangalagad is abomination.
ikaligot-gutan sa Ginoo ba, sige lang tagsimba pero wabot ang panahon, naglago di ang Ginoo, nag-andam na di kapungot. Kita di itong tao mo suffer anang great tribulation, kita di ito ang tao nga di panimasplan sa Ginoo, kita di itong tao nga di andaman sa kapungot sa Ginoo. Gusto mo ana? Mo bitaw nang ningon sa Apostol Pablo nga, examine yourself whether you are in Christ. Kung naaba mo kang Kristo, patod pa niya din niya, wherefore, if ye be dead with Christ from the rudiment of this world, why as thou living in the world are ye subject to ordinance? Nganong nagkinabuhi pa man mo lagi sa kalibutan, nga diin, muubiman mo sa ordinansa nila. Wherefore, kung kamo na tao man, diya kang Kristo Jesus, from the rudiment, kabaw mo anang rudiment, o say, pagbasa ini rudiment, R-U-D-I-M-E-N-T-H, rudiment. Kabaw mo kung saan ang rudiment? Sa dictionary na, basic principle of a subject. Kung anong basihanan sa prinsipyo nga ikaw na pauyon, principle of this world, maubitaw nang niingon sa Hebrew, sinultihan sa Hebrew, sa chapter 6, verse 1, living the principle of this world, elementary principle of this world. Let's come to the perfection. Wato tawag sa pagkahingpit, kay nga naman. Nabanhaw naman ta, mo ni gingon ni Apostol Pablo, kung kamo nangamatay na diya kang Kristo, kanas ama mo nangamatay kang Kristo? Kitsa may iwan na bautismuan dili. Napabaywan na bautismuan, sulti mo kaya ang bautismo importante. Kaya usa na ka celebration na to. Mana mingon ka na bautismuhan naguko sa Ginoo. Nayuban nga din, wa nila giselebrar lang bautismo, nagpabautismo lang, wa nila sila gumuluwas. Papa mo kabaw ka ng pulong sa Ginoo, giblaspheme na ninyo, nagpabautismo lang mo, unya wa ninyo tuhuin sa nang bautismo. Anang bautismo is gilubong ka uban kang Kristo. Si Kristo namatay, nabanhaw siya, nabanhaw po ta dapat. Kung kita nabanhaw man diya, gikan sa kamatayon, uban kang Kristo, so ngano man magpahiuyon pa ta ining kalibutan. Nga matod pa, subject ng ordinance, or unsa may ordinansa sa kalibutan, nagselebrar og birthday. Usa man na sa ordinance, wala nagibutang. Pero una-una to, that is, wala sa kalibutan. Isilibrar na yung mga natauhan. Kaya nga naman, sabi na yung mga natauhan, hinuna na ingon siya sa Roma chapter 8, verse 1. There is no condemnation who walk not after the flesh, but after the Spirit. Kung naglakaw ka subay sa Espiritu, wala kay paghukom, pero naglakaw ka subay sa unod. Subay man na sa unod, hindi mo maganing gisilibrar na imong lawas, imong birthday. Mo nang nahimong abomination, mo ni wa matudlo, mo na hinungdan nga diin ang prophecy, tinuod jud ang prophecy nga diin, mahitabo gyud ang abomination that make it desolation. Unya ang indignation sa Ginoo ma-determine ibubo niya dito sa desolation. Muapil ba ta nga diin kita nasaan? Gusto ba ta nga diin because of the abomination nasaag pud ta? Mo bitaw ng paningitaon nato nga diin kini atong pagabuhaton unta dili ni abomination sa Ginoo. Kung hinungdan mo ingon ko ninyo, kung ikaw na tao na diyak ang Kristo, ayaw na pagsilibrar. Di gid mo makatulog, di mo kasilibrar. Kung sa may exchange mong kalagnan to sa Ginoo, kung sa may exchange mo, pagsilibrar lang. Ani na lang, kung mag-birthday ka, ang pagtudlo sa inyo, kaon lang good mo. Inyo lang, pasalamating Ginoo, Lord, salamat, abot pa ko ini. Pero dili gyud na actually nga di nakaabot pa ka ini tuig gani nga gisilibrar nimo ang pagkatao. Ang gusto sa Ginoo ang imong pagka-born again, nakalimtan man gud imong pagka-born again. Wala nagsilos ang Ginoo. Tao mo po na pag-usab, di ba? Dili makakasuot sa langit o sa kingdom of God, sa iyang gingon dito sa John 3:3. Except a man be born again, he cannot enter into the kingdom of God. Na usaw man nimo pag-enter nga wa man kakahibalo nga na born again baka. Kaya nga naman wa man nimo gisilibrar, ang imo gisilibrar, ang imo aron pagkatao sa kalibutan nga ang kalibutan gitagana nini sa
kalaglagan. Mo nang giingon, do not love the world nga kay kamo naaman ta sa kalibutan, kinsa may di mahigog mas kalibutan. Kini ako tinuod ako ninyo ha. Sabi niyo although tanaw mo ko nagbuhat-buhat ako mga bulat sa kalibutan pero ako kasi ako na nang gihalad sa Ginoo. Surrender na ko sa Ginoo. Doon na mga pagsulay, oy, ako sa tinuod lang, daghang ko'y pagsulay, pero mo nang iilak lang ako sa Ginoo, mawasan ang puko. Punta pa lang daan, gisugat na kong pagsulay, ako nihilak ko sa Ginoo, Lord. Kana lang ba diya makakambyo sa kuwang kalag nga, dili ko ka padayon pagwali ni mo, wali ko, bahala na ng mga pagsulayan na. Dili lang kay sa balay, kung dili sa kagawas po na yung mga pagsulay, oy. Sige lang, di ma ako ilakaway, ang Ginoo man. Nagamang ko'y kanang dili mo naglagot siguro nganong maglagot pa sila ako nga glory to God nga gitagad man ako sila abi nimo naibaw-an ako ninumduman ako una ingon ana daw si Jesus Christ maglagot basta magsulti kag kamatuoran moabot jud na nga diin gani dinhi sa imong lugar matud pa niya dili gyud ka kabaton og honor sa imong lugar walay honor gyud nimo madawat ikaw magwali mo ri gingon ni Jesus Christ mo na kung gingon padayon na mo kay kamo naamo ri gipadala ko diri aron pagtudlo lang ninyo although offended ni kay si Jesus Christ ma-offend man dara ko offend makapandol mo gyud si Jesus Christ apan ang moto ingon pa niya dili maulawan upon moabot ang panahon di kita maulawan ini man yang gingon dinhi sa Kolosyan. Ingon pa niya din